Lang. Ah, kana diha dapit lang. Ah. Oh no. Ah, kana lang. Sige pa. Astilana ning kinabuhi ah, oy. Sa una, adlaw-adlaw mi mga hubog sa akong barkada. Pero karon wala na. Naa man goy magbuot sa ako ah. Kahasol ba ani? Lumilipad na naman ang isip ko. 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 Anthony! Lumilipad na naman ang isip ko. Lumilipad na naman ang isip ko. Anthony! Lumilipad na naman ang isip ko. Lumilipad na naman ang isip ko. Gago gyud ni tawhana oh. Magpabulbungol lagi ni siya ba? Ug dili tawgang langga, dili gyud ni siya motubag ba? Lang! SB pagtawag. One time lang, one time lang. Animal gyud ni tawhana oh. Magpabungol-bungol ra. Lang! Lang ba? Unsa man lang, unsa man? Ali sagud lang. Kusog man lagi kay nakadagan. Sa may tuyo nimo lang. Lang. Huy! Nganong dako man kay kag ngisi diha? Na ako ba? Sure ka? Ops, ano naman na, ngano man na, nganong awi sige makagabri-abri ani mo siper diha. Sa mang ingon ka kay mo ana ka. Pataka ramang ka? Hiluta ko ba ana ako diri ba? Sa man ang hiluta, uy. Abi naman ako kung unsalan. Eh, Sige na ba, hilutan ako ba? Puya na ibi. Tarong bi. Salamat. Kana lang, kana lang. Kana. Sige, kana lang. Sige pa. Ah. Kana diha dapit lang. Ah. Ah. Kana ubos-ubos. Kana lang. Huh. Huh. Ah. Kana lang. Sige pa. Sige pa. Na, sige. Ah, sakto na na lang, uy. Kapuya. Ay lang. Paliti kog kuan dito be, sabon. Puya, unsa sabuna? Safeguard. Kwarta bi. Utanga lang guna dito gud. Puya, no? Asa man nun? Wala lagi kay dala lagi. Lang. Nahutdan man sila safeguard dito, wala na may balig yung safeguard. Unsa man di ay naa dito di ay? Naaman to sila. Oh, silka, na silka dito. Kato na lang unta tong imuhang giutang. Common sense ba? Lako baliki dito. Baliki. Sa man ni kalayo ra ba ato? Uy, common sense nga tao. Kitasa lang ay ara lang oh. Hala lang, nakalimot ko. Paliti ko kuan dito be. Napkin. Grabe ka inita. Pintago nang imo ipong sugo lang gud kapuya biya layo-layo biya to. Unsa man ni? Utangon ni palito ni. Utanga lang sa. Utangon ulo no biya kay tus tindahan ba? Ay, salamat. Naana gyud taon. Dara lang oh. Thank you. Kitasa eh. Uy, nganong pampers man ni? Alangan lang nahutda naman sila napkin didto ede. Nag-common sense ko, pampers ang akong giutang para nimo.